Klase sa pipila ka mga eskwelahan sa Northern Mindanao ug Davao Region kanselado karon ug ugmang adlaw tungod sa hulga sa grabing init nga panahon. Ang detalye sa report ni Cyril Chavez. Pinasikat sa gipagulang kamanduan sa Cagayan de Oro City LGU, kanselado ang tanang klase Agosto 13 ug 14 sa tanang grade school ug high school sa pampublikong eskwelahan sa lungsod. Samtang anaa sa desisyon sa school heads kung kanselahon ang klase sa mga pribadong eskwelahan. Kini aron malikayan ang mga posibleng epekto sa panlawas sa mga estudyante, human nagpagawas ang pag-asa ug advisory sa posibleng pag-igo sa delikadong heat index nga moabot sa 43 degrees Celsius. Samtang 24 sa 25 ka mga lungsod sa probinsya sa Misamis Oriental ang nagdeklara sab sa susamang class suspension sa samang adlaw. Hinoon ang mga lungsod sa Kinugitan, Salay ug Balingasag, balik klase na ugmang adlaw Agosto 14. Sa New Bataan, Davao de Oro, gisuspende sab ang face-to-face classes sa lungsod tungod sa grabing kainit sa panahon. Sa pahayag nga gipagawa sa lokal nga panggamhanan nga nakuha sa GMA Super Radyo Davao, sukad sa mga nakalabayng adlaw, dili moubos sa 40 degrees Celsius ang natalang heat index o kainit nga nabati sa tawo nga posibleng muhatod og peligro ilabi na sa mga estudyante. Hinoon, ipatuman ang blended learning modalities o gimanduan ang mga magtutudlo o mga personahe nga mo report gihapon sa mga nagkadaiyang tulunghaan. Ang mga dunay klase sa gabii, ilabi na ang mga kolehiyo magpadayon sa face-to-face nga klase. Una nang nagpahimangno ang Department of Health Region 11 nga magsuot og komportableng sinina, magdala og payong ug paypay. Likayang mabulad sa adlaw ug kanunay moinom og tubig karong grabe ang kainit sa panahon. Angayan usab nga likayan ang mga tamis nga ilimnon, kape, alkohol o mga energy drink tungod posible kining moresulta sa dehydration. Cyril Chavez, One Mindanao.